Oh, naunsa na po yung tawhanan ni. O sa may tirada na to karon tatski. Magsabaw tagbalo. Ha? Mm. Tilawi daw be, unsay lasa? Achop. Ako ha na tong yahong ato na ng tilawan kay perti na dusla kay gutom na kayo di na maklaro ang tao. Tigo pa daw otro be. Unsa? Ah, madala man sad ta. Unya mo lang sa to ha.